Sa atong unang pagbasa, gipangpriso sila si San Pedro og si Juan tungod kay nakahimo sila pagsangyaw og mga katingalahang buhat nga gisupak sa mga leaders, sa mga pari ug sa mga Hudiyo. Apan daghan silag nakabig, mga 5,000 ka bag-ong mga converts, mga magtotoo. Sa ato sang ebanghelyo, wa sila'y kuha tibok adlaw, tibok gabi nga nangisda, pero pagkabuntag na, sidlak ng adlaw, giingnan sila ni Jesus nga itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo ug nakakuha sila daghan kaayo. Nya sa atong salmo, ang atong tubag, ang bato sa to nga gisalikway sa mga magtotoo nahimong uluhang bato sa kadto. Unsa may relasyon ining tulo? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Daghan og relasyon. Ang usa sa mga relasyon ani, kana bang dili nato ganahan nga sitwasyon. Pasabot, dili nato ganahan nga klases bato. Kung mag riprap ta or magtukod tag building, naa man gitay ilabay nga bato kay way kapuslanan, dili haom. Kana di ay mga way kapuslanan para nato, mao di ay na ang gamiton sa Ginoo nga panahon or paagi aron masinati nato ang katumanan sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Unsa man gyud atong pangandoy sa kinabuhi? Lain-lain, pero ang pinaka tumong mao ra gyud nga malipay ta. Sige. Pangutan-an na imong tupad, lingi ah. Ingna malipayon karon. Ana. Nya wa gani na siya malipay, pasabot naa siya'y pangandoy nga wa niya makuha. Naay pangandoy ba nga wa nimo makabot? Bisag unsa pa ka successful, duna gyud tay sense of failures. Duna gyud tay mga panginahanglan nga wa nato, murag napakyas ta ba? Bisag ako dinhi, kaning pagpamaligyag slots, ubay-ubay man gyud tag halin. Ang ubang pari moingon man dayong, "Grabihan nimo og halin, pader, daghana ana, paspas man kayo." Pero ako sa akong bahin, kay naa man ko'y target unta nga mao ni ang mahalin, di man moabot, murag naay sense of failure ba sa akong expectations. Nya unsaon man nato pagsulbad kining ato mga failures? Kana bang murag wa nimo makuha nga mga pangandoy? Ayaw na siya kuhaa pinaagis imong paningkamot, imong personal. Kabuutan na sunda ang pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo naa gyud siya isulti nato kada nato pangandoy og usa ka butang dinhi sa kalibutan. Ngandoy kag healing, naay pamaagi ang Ginoo saon ka pag-heal. Lain-lain ang paagi. Kita kopya-kopya man kuning ato kasagaran. Na-healed siya kay nidagkot og blue nga kandila. Dagkot sa kag blue nga kandila. Basig ang iya blue to, ang imo yellow. Di ba? Naay uban ingon, "Ala, nadato siya kay nakabana og," unsa ni tawagan na sa term karon, afam. Oo, ana. Basig ang imong makadato nimo mamana kag adik. Di ba? Wa ka kahibaw ba? Ing kahala, ana ganing ni pasar siya sa board exam kay nagnobina siya ni Santo Niño 9 ka adlaw. Basig ang imong makapapasar nimo ang nobina nimong San Vicente. Di ba? Nya ni absent pa ka dire, hagbong ka ni sunod bang katong usa. Mao na ang mga mananagat sila San Pedro, siya managat ko, pulong tong San Pedro. Nya tukma jud kaayo sa oras kay gabii. Ana, nya didto pa gid sila sa laod. Pulong to ni. Pedro nga ningon sa ang uban, "Kuyog mi kani, daghan tag kuha ani kay kanis Pedro, kuan man ni, eksperto man ning mananagat." Oy, tibok gabi wagi kuha. Wagi sila kuha. Pero pag abot na nga nisidlak ng adlaw, nga dili na gid na angayan nga ipanagat, labi na gyud kay 90 metros ra sila, mga ingon ani, anhara kuto ba ng stage nato tingali. Amo ba na 90 metros ba na diha di o sobra pa ngadtong jutay. Basta ingon ana, duol na kayo sa baybayon. Unsa may makuha nimo diha, bulinaw? Di ba? Og napay bulinaw. Uy, pag-ingon yung Hesus, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan." Gisunod na nila. Way daghang pangutana. Pastilan, di sila hapit kadaog pagbira sa kuanay. Kanang ilang kuha. Porting dagkuas isda. Pila to kabo? 163 kabuok. Pila man na sa in English? 163. Basig di mo ka maong iha pa na. 100 pila? 153. Nag-ihap yun. Nagi specific number. Pasabot, tinuod gitong nahitabo. Kay na may specific number. Nya nganong nahitabo to? Kay nagsunod sa pulong ni Hesus. Nanglitan ron, nangandoy kag kalinaw sa inyong pamilya. Nya, sa may pulong ni Hesus, higugmaa ang imong kaaway. Nya nag-away mamo sa imong bana. Unsa man iguli nimo karon? Unsa imong buhaton? Imo higugmaon o imong awayon? O himo higugmaon. Unya kay ang imong bana gitamparos man noong ka. Imo man gilambing-lambing nya imong bana suko man kay nimo, gitamparos man ka, unsa may imong buhaton? Mubaw sa kag tamparos, moingon sa ka ikang panuwaya ka, nisugod na gani kog higugma nimo, nya karon mao nimong buhaton. Ana. Unsa may gingon ni Kristo? Kung tamparoson imong tuong aping or pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Oh, di mo na imong buhaton. Awa, di ba igsunod nimo simba dinhi, lagom kay kagnaw. Pero ang inyong pamilya malinawon. Wa naman mo mag-away, lagom lang imong naong. O, di ba? Okay na dili. Oh, magbuot day mo og ang paagi nga makabot ang kalinaw pinaagis paglagom sa kong naong. Unsa may kalainan ana pinaagi og magkinihaay ta. Nya kunuhay maghusay ta didto sa barangay o maghusay ta didto sa korte. Nya inighuman inigdaog, malinaw na ka, kay nidaog na ka. Ambot lang. Oy, lahi kayo eh. Ingon ani ron nga jutay pa kaing slat na halin o napay daghan di ay dako daghan na nahalin niya. Napay halinonon ana, unsa may akong buhaton ani ron? Ang atong SBF dag 17,800 pa atong halin. Napay 42,200 ka slots nga wap mahalin para ra ba ni ibayad sa kumbinto tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang DCHS para ni sa atong pista, dool na lang kaayo, ikaduha na rong nobinaryo, 13,679 pa atong halin. Wa pa magtunga, no? Napay 16,321 ka slots nga available. Nya ang atong katong special slot sa lugaw, 18 slots man to nga tag 3,000. O nanatay 8 nga halin, napay 10 ka slots nga available. 10 katag 3,000 para nis lugaw. O gabi nakakaon mo lugaw, nakasimba mo gabi sa atong major novena, wa no? La luoyan ninyo, tilawi sa inyong lugaw. Nya, ang atong litson, amo din gikwenta-kwenta, dili day 12 atong kinahanglan, 16 ka litsons. Napo didto, ibutang ta lang labing menos napo nya naa man tay bispiras tulo, nya sa hapon sad ug sa buntag tulo, so naa tay mga 16 nga panginahanglan. Nya nanay ni pledge nga pito, so napay siyam, siyam na lang ang kuwang litson. Tag 15,000 atong budget ani, pero naa say ni pledge nga sila ray mohatod sa litson. Oh, ana, pero ang ato sang decorations, katong tulo katag 30,000, nahurot na og kahalin. Oh, di ba? Pakpak na mo. Nya katong para pista, basig na minaw turong mo donate ato, niingon naman to nga siya'y mo angkon, ingon ko 50,000. Karon pag kuan na mo sa mo decorate na to dire, di gyud makaya nilang 50,000 sa style nga nindot nga ilang gipresentar, moabot gyud kunog 60,000. Ako lang niya tong tiksan, basin pag mapunan sa tunyag 10 og di gani mapunan, aw ato lang nang agwantahon ang 10. Amay na lang na 10 na lang ito ipuno, di ba? Oh. Niya, salamat pud ta kay nanasay ni angkon sa stipend sa atong Archbishop inig ari dire. Oh, di ba? Ang wapay ni angkon ang karong Sabado og sa inig pista puhon. Oh, di ba? Si Archbishop kaunto bispiras man to ya pitsa 12. Basig na pay ganahan nyo diyang mo angkon, tiksi lang ko og pila kay di na ko i-announce dinhi og pila. Pero tiksi lang ko, "Pader, ako'y angkon anang sa ni kuan Bishop Medifil." Ana, niya ako na lang mosulti ninyo og pila. Niya ang sa kang Bishop Ruben ana karong Sabado pag-konfirma. Tiksi lang ko kay ako'y mosulti ninyo. Aron ini human ninyo og text, text na kog baos, di na mo ganahan mo text. So, depende na siya. Nakaron unsaon man ni nato pagkabuot ning mga kuwang. Maminaw ra kos Ginoo. Ug kang San Vicente Ferrer, na gid na sila isulti. Nya gabi eh, ngutana ko kay mura man tag maglisod og tug, sige mag huna-huna. Ako, din at ako ganahan magunahuna ani Lord sa bitaw kay basig karon na lang kang gabi una kutob. Nya si kagunahuna ana, ayaw na pagunahuna. Kada nimo misa, labi na sa imong online mass, isulti lang na kay mahurot ra lagi na kay daghan kaayo ang nagdebosyon ni San Vicente Ferrer og daghan sad ang nagsunod na sa imong mga humili. Naagyoy mga buotan ana, bisan tuod naa say mga gahi-gahi sad. Oh, ana. Oh, naman gani ni text nako, "Pader, hapit nami mo 40 ka tuig sa among kaminyoon, wa gid mi kasal. Nya karon pa ko nakaamgo, Pader, nga ngil-ad ni among gibuhat, pwede magpakasal?" Oh, ina nadutlan gyud ba? Pila na kato siya ka buwan sige paminaw, wa gyud mausab. Karon oh, nausab na. Ay, nako, sige, sure kayo. Ana, ako dahil gitagaag number sa atong sekretary. Ala, sige, aron ma-advisean kag unsay maing buhaton kay ay na ni padung nakaslangit ani. So ako isip pari, sige ra kog sulti diri nga mao ni kuwang, mao ni kuwang. Uy, gabi sa atong teachers night gabi, porting nindota eh. Murag way hunong atong baba og nganga ba nga di ta katuo kadi gyud mga teachers, mga maayo kay ni sila. Ato to silang pakpakan, mga teachers be. Salamat kayo. Teachers sa atong Arcilo, Simeon Ayuda, Santa Cruz, San Roque, Lataban ug Tabla nga mga eskwelahan, elementary ug high school. Grabe kayo ang ilang performance kagabi eh. Mga alas 11 na mi sa gabi na human, pero lingaw kayo, no? Karong gabi eh, ato ko na obserbahan. Kuha naman eh, given naman eh nga daghan sa talented nato aning amateur. Doon na say tawag ng tanghalan rong gabi eh. Ana, pananaw mo di ha, tawag ng tanghalan. Nya, ini kasabado, akan na mo inindot, baile sa tibuok parokya. So kamo mga bailerina nga mga tiwasunon, ani mo dinhi kay basig last year na lang ni ninyo. Nya nasa ningon ako, "Pader, ug mo anhi mi, minyo mami, pader." Unya, napa kay mukuha na mo ani ug mulingkod mi diha nako aron siguro na mukuha daday inyong bana. Siguro gina nagi mukuha ninyo ana. Nya nasa uban, "Mauwaw man ko, pader," kay mga batan-on ba. "Uwaw mi, pader, uy, wa man gud mi maana na ikapikapon ta ba ana sa publiko kanang magbayle, mo hikap biya kuno nang laki mo kupot man na." Eh nako, ay sayon ra na daday inyong uyab. Ang inyong uyab ba dada dire mao na inyong parisan. Pero kamong mo kandidata, kamong mulingko didto, siguro asad nga dispose mo ana anang bayle. Pero wa gyud mo di mo dispose dada inyong uyab, di ba nindot kay na mo bayle. Di ba? Ngani, akong kuyawan og mutik sad ang madre. "Ako, pader, pwede sa kumulingko diha." "Ah, ayaw na, ter, kay exclusive na ta ana, ter." Nga nga bayle kay dili man gud law-ay ning bayle. Dili law-ay ba, dili pareha ng disco nga usahay hapit wa nay mga sinina nya, mga hubog sad kay mga naong nya, ang sinayawan kana bitang warat na kaistanan ba. Dili ni pag-criticize sa magdisco, pero ipahilona ka nato nga dili kayo ba kalingawan pagsaulog, pagsayaw padong sa Ginoo, nindot man na siya. Pero og butangan na nato yawan-on nga mga huna-huna og pamaagi, ngilad na na mo na magsunod gid tas pulong sa Ginoo kay mao nay gusto ni Kristo. Kada niya sulti, mahimo yung mapuslanon sa atong kinabuhi. Kanilang atong gibuhat dinhi sa pag kanang ang desisyon nila ni Cafe o Brad Titing, siyang pamilya, nga ang ilang balay diha atong bayran unya gubon, pagkalisura ato. Pertigyong para nako di ko ka-imagine ba nga naay ato dinhing pamilya nga mo tugot ingon ana. Pero ila yung gisulti, ila yung gibuhat. Ato sang paningkamutan nga ato ning buhaton, bahalag murag imposible. Pero karon nga mao na na roy sitwasyon diha, tan-awa unsay kahimtang ron diha, nindot ba tan-awon? Murag dili kabayran sa tingali og sapi ang nahitabo nga beauty og kanang pagkapahiluna ba sa atong simbahan o sa atong kumbinto, pagkanindota. So basta mosunod lang tas kabubutos Ginoo, bisag usay maghilak ta, nindot kina siya resulta. Pero musupak tas Ginoo, bisag magkatawa pa ta, mo resulta ginagkadautan, wa gitay kuha. Mo na ang wa nato ganahi pero ipagustos Ginoo, atong sundon, mabungahon og mapuslanon gid na sa atong kinabuhi. Uban ni San Vicente Ferrer, ato nang paningkamutan pagtuman matag adlaw.